Adam na baka kita kamututok og musugat kaniya. Kung anak ka pa sa kalibutan nga nagalunang sa kasalanan, tinulsuli og iyai ang tanan kadautan. Balik na, igsoon ang Kristo, balik na, balik na, igsoon alagad na. Kung kita preparado na sa pagbalik ni Jesus, andam na gayon ta sa puamon ta sa panganod pagsukat niya. Tugatun niyang dawaton ang ginaganan ang ginamuhin ngayon, ug dadun ta sa gingharian nga